I love you, Dorina. Tots, May chance ka kunin mo. bata pa mong ko, Tots, uy. Kinusam di ko mag-uyab-uyab. Niyan ako, matiguang ka. Sige na. Uyab na ta. Sige na lang, good. Sige, Tots. Ako na kang gisugot. Salamat, Lord. Unsa uyab mo ni Tots? O, ma. Pastilan mayain taw ninyo ka mga bata pa ninyo nag-uyab-uyab na mo. Sige lang, good mag-good. Uyab-uyab, rabitaw na. Ay, bantay bitaw asa ng paingon inyong uyab-uyab, ha? Lord, taod-taod naman kita nga nakauyab. Magtipon lang ta. Ha? Magtipon? Oh, Lord. Magtipon lang ta kay... Nabalak ka mo to, basig maadto niya kasuban ba? Tots, Sige na, magtipon lang ta. panangit sa ni mama, uy. Kamanga bata pa intaw ninyo, uy, unya magtipo na mo. Sige lang mga bata pa may dito. Ang importante nga, nagkasinabot na mi. Musugot ka ma nga magtipon na lang mini Tots. Ay, bahala mo, uy. Nagasinabot naman ka mo, nahala sige pag-ipon mo. Ako, ingit ka, Lord. Ayaw bi ako pinuangi, Tots, ha. Dili na may tabo, Lord. Kay, love kita ka. Salamat, Tots. Day, nagdugay na bida nga nagtipon. Sa man, wapag ka mamaptos. O pa mang gidong, uy. Gusto na unta kong makita sa kong luwa. Ako man sa dong. Gusto sana ko nga may anak na ta, pero wa mang gigihatag sa ginuugod. Pero sige lang. Dili lang ta mapakawa sa paglaom dong. Makaanak na lagi ta. Naunsa man ni si Toots? Tagdugay naman kani siya mauli. Asa man ni kani siya maglaagan ay? Dito rin gusto mong barkada agad. Nganong ato man ka magpundo sa imong mga barkada ha? Kung sa may gusto ni mo. Sige ko pundo ni sa ato. Sige ko katubang ni mo. Toots, Gusto rin akong lingawon ng akong kaugalingon sa pagduwa og volleyball. Gipulan ako ning atong kahimtang. Wa tay anak. Toots. Wa na ko malipay ning ginabuhi ah. Mas may pag magbuwag na ta. Toots. Recorded by X Thunder Gaming. Tauna, nga dili maayo nga magtipon mo kay mga bata pa mo. Gusto mo gud siyang anak ma. Unya, wa man gyud ko makahatag niya. O niya sa may plano ni mo ron. Mubalik na lang ko diri sa ato ma. Makigbuwag na ko niya. Oh, ikaw ang mahibaw. Andam ra gyud ko sa pagdawat nimo kay anak tamang ka. Uy, di amay ni chat na ko nga Roger ang pangan. Ako ni replyan bi. Pawa sa kalaay. Unya, unsa namang kalor? Okay raman ma. Unya, wa kalaayas imong kinabuhi din eh. Wa man ma. Kay nalingaw raman sa kusbago na kong kachat-chat good. Oh, naa ka na dahil kalingawan ron. O ma, Roger ang pangan. Maayo hidoon aron di ka maglaay. Ako pa nimo hatagi og laigi kayo ng ubang lalaki. Kalimti na tong Toots nga naghatag nimo ka sakit. Hala, si Roger man yung nanawag. Hello? Hi, kumusta? Okay ra. Asa di ka ron? Di asa mo. Ikaw, asa man ka? Nasa imong heart. Jesus, ikaw cute. Binoy, di ako sa amo. Diya, gilaay mo koy.
Pwede ito magkita, Lord? Ha? Snacks lang gud niya is istorya. Sige. Asa mo na magkita? Ikaw ni Lor? Yes, ako in town ni Roger. Mas gwapa gid ay kas personal. Atik ay. Bitaw tinuod bitaw. Adto ta sa unahan na, mangita ta gatong makanan. Abi nimo no, lipay kay ko nga nakita dito sa personal. Nga naman. Aron masulti na ako nimo nga love ti ka. Oh, Roger. Bitaw bala og mingon ta nga prescore kay ko. Igo lang gyud kong nagsulti sa tinuod. Lord, may chance ka ako. Wa pa ka makailan ako sa hing picture. Tingali kon mahibaw ka. Mawa nang imong gugman ako. Mahimo ba kung mahibaw? May kaipon ko. Oh. Ug dagbuwag mi kay wa ko makahatag niyag anak. Usa? Wala, ahay naman siya karon. Nara siyang mga ginikanan. Wa naman sad may kontak. Ako mao. Mahimo ding dako og chance nga mosuod ko sa imong kinabuhi. Roger, Naibaw ka sa akong nasayran karon. Ha? Nisamot ka akong gugman nimo. Og aron mo tuod di ba? Nga tinud-anay ning ako ang tinguhadian nimo. Makigatubang ko sa imong mga ginikanan. Unya, makasaad ka dako nga di ni mo binuangan ng akong anak. Ako isa nimo tita. Nga mahalon og panggawan ako si Lorena. salamat, sir. Manangiday ko nimo tita. Nga akong dadon sa amo si Lorena aron ipaila-ilasan nako siya sa akong mga ginikanan. O, ikaw ang mahibaw. Basta kay ang pingi lang yun ang akong anak. Uy, imo ning kuya, Roger. O ba si Lorena? Mayong adlaw, Col. May daw inday. Gwapa mo nitay kuya, bro. Salamat, Col. Ha? Akong dado na nga akong mga gamit inis inyo? Oh, Lorena. Nga naman, Kay magtipon na ta. Roger. Love ti ka. Huwag di ko gusto nga mawa ka na ako. Maong magtipon ta, okay? O niya ta magpakasal kung may dako na niya tang kwarta. Okay ra na ko nga dili na makasal, sir. Ang importante nga mahalon lang gyud ko nimo. Og dili ko nimo pasakitan. Ay kabala ka, Lor. Unsa una nimong katipon, gipasakitan ka niya. Pero diri na ako, ulos kalipay ang akong ihatag nimo. Salamat, sir. I love you, Lorena. I love you too, Roger. Hindi ko naman akalain na hindi kilala at kung ano ako'y tanggap. Dili na gid ta magpakawa sa paglaom. Kay kun naay kasakit, may kalipay di ay nga nagpaabot na to sa unahan. Sa pagkakaroon, malipayon kaayo ko uban ni Roger. Kay pinangga man kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka na mga galang kaagi ni Lorena nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nagalahan, bigay ka ng may kapahol. Ang nais ko